Sa Luke 11:27 to 28, na usa ka tawo din himiduol ni Christ, iyang gisugdan pag-appreciate si Christ, pero iyang gituboy og maayo si Mary, ang mama ni Jesus Christ, sa earthly mother ni Christ. And it happened, as he spoke to these things, that a certain woman from the crowd raised her voice and said to Jesus, ningon na babae, "Blessed is the womb that bore you, and the breast which nursed you." Nakitaan na si Christ, ingon ta babae, "Bulahan kayo in taon ang imong inahan. Bulahan kayo ang nagpasuso nimo, ang nagatiman nimo, kay ikaw usa ka manuluwas. Unya, ang imong inahan na himong bulahan kayo sa tanan." Now, yes, that's true. Blessed si Mary. Kay sa tanang babay, siya ang gitugutan nga mo manganak sa usa ka Savior sa kalibutan nga si Christ. Pero sa dang napansin ni Christ nga nakafocus ning bayhana sa self-worth, sa pagtuboy og tao ug di na sa pagtuboy sa Dios. Unsa ingon ni Christ sa verse 28, "But Jesus said," ngadto sa babay, "More than that, blessed are those who hear the word of God and keep it." Yung sa babay or mom, mas bulahan ang tao nga nagapaminaw sa kumpulong ug naga-apply ug obey niini. So si Christ nagtudlo, ayog focus sa self-worth. Ayog focus sa imuhang posisyon. Focus sa pag-obey sa sugo. Pagpaminaw o pag-obey. Na diha ang tinuod yun nga treasure. Daghan kag need nga di ka kabalo unsaon nimo na pagkuha. Pero once mo obey lang ka sa Dios, siya mo provide sa tanan nimong mga need. Muna matingala ka nganong nakaabot man ko nini nga kahimtang karon nga daghan man kay ko gikinahanglan sa una. Kay along the way daghag i-provide ang Ginoo nimo beyond pa sa imong expectation nga sukad wa pa gani nimo nahuna-hunaan. Just obey. Ayaw kay kabalakas sa imuhang self-worth. Now, Matthew 11:28 ang atong verse. Ingon si Christ, "Come to me, all you who labor and are heavy laden, and I will give you rest." Tagaan kag pahulay sa Ginoo. Kinsa dinhi ang stress? Stress sa work, stress emotionally, spiritually, physically, mentally, stress pag natong bulsa. Daghang stress dinhi nato. Lisod magpretend nga okay ta sa church. I know sa inyong balay daghan kay mo gikabisihan. Now, ingon si Christ, "I will give you rest." Unsay kondisyon ni nga rest? 29. Ingon si Christ, "Take my yoke." Ang yoke naghisgot ni og isa ka command, isa ka responsibility. Pasana ang yugo. So ang pag-serve ni Christ, ang pagduol ni Christ, mao ni ang pagpas-an nimo sa yugo. It means kinahanglan ka mo take og mga responsibilities. And then ingon siya, "And learn from me." Learn. It talks about process. Dili one time mahitabo ang rest. Di ka mo ingon nga, hala ni, sunod ko sa Ginoo, after 1 month, troubled maghapon akong life. It will take time. It will take process. So learn from me, ingon ni Christ, it means hulata. Along the way na siya bag-uhon sa imong life, meaning to say, kung gusto kag pahulay sa imong kinabuhi gyud, kalinaw, rest. Take og responsibility, obey sa command sa Ginoo, ug hulata ang saktong higayon. So ayog focus sa pagpangita sa imong self-worth. Focus sa pag-obey. And the more ka mo obey sa Ginoo, the more ka masatisfied sa ihatag niya nga values sa imong life. Amen? Number 2, there is no rest when you try to please other people. Stress kayo ang life, kanang imo bitang i-please ang tao. Isabi na ka slavery. Kabasa ko isa ka book, butang dito,
the people pleaser trap. Trap actually ang pag-please ubang tao. Okay lang mo himo tag kindness sa tao. Gusto na to nga ma-appreciate niya, pero lahi gyud ang people pleaser. Lahi ang tao nga please lang gyud siya sa tao o sa isig ka tao. Gisugo ta sa Dios sa pag-please lang sa God. Atong himayaon lang ang God, ato siyang lipayon. Dapat wa na mulabaw pa niana. Pero sahay biya, di ta aware nga ang nag-control sa atong life ang ubang tao na, ang ilang standard. Now, kinomdom nun ko sa isa ka amahan, ang iyang 3-year-old nga bata nga lalaki, nagpractice naglakaw, sige katumba. So, ang gihimo sa amahan, para dili ma-discourage iyang bata nga matumba, gusto niya ipabot ang message ba nga okay lang matumba dong, okay lang madagma, bangon. Ayaw ka bala ka, wa mi nasuko nimo, wa mi nagool kay natumba ka. Iyang gi-reverse psychology kunuhay. Every time matumba yung bata, iyang pakpakan. Wow, galingas ako bata. Nadagma yung bata, nagisi din eh. Wow, galingas ako bata. Yung bata po, yes na maayo nga result una, kay nibangon yung bata, wa gid nihilat. Nya mura bag wa na discourage gapon mulakaw. After 6 months, tingala siya, iyang bata di nakabalo mulakaw, magsige na nagkatumba, magsige nagkadagma. Kaya ngano, instinct sa tao, bisan sa baby, sa bata, nga kung asa siya pirmi ma-appreciate, iya tong balik-balikon og buhat. Asa nga aspect ang bata, makita niya nga may mong proud iyang papa, mutoy iyang balik-balikon pagbuhat. Human instinct, ang tao nangita gyud tao nga mo please nato. Muna musugot kag sa dili nagiti attitude nga nagapangita ta og tao nga mo appreciate nato, mo daig nato, mo pasaka sa atong emotion. Kana bang gusto ta ginana nga klase nga tao, pero dapat nato nang kontrolon. Dili na healthy kung nagapangita na kaanang butanga. Once nagapangita na kag please obang tao, imo nang buhaton ilang gusto para ma-please lang kanila, ila nang buhaton ng ilang imong buhaton ng ilang expectation, kay kabalo ka in return ila pug kang daygon ug maayo ni ana. Abi nimo, dili ka fully ka please gyud tao. Kay naa kay imperfections. Moabot ang time nga makita gid nila nga naibati nimo, na di maayo nimo, na sila makita nga negative gid si mong life. Di gid ka perfectly ka please sa tao. Dangerous kung nangita ka ng butanga. Kay once ang usa ka tawo ma-disappoint mo, dili ka ka-control sa iyahang negative nga feeling nga gipakita diha nimo. Number 1 kang masakitan ug ma-discourage.